Mayong adlaw, katawhan sa Diyos sa Archdiocese of Osamis. Sa ngalan sa atong talahorod na Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug sa kahugpungan sa mga kapalian sa tibuok na simbahan sa Osamis, kini si Father Mark Julius Casaba sa Monte, pagkahatod kaninyo sa pamulandong karong adlawa. Adlaw karon nga Huwebes, sa 19 nga semana sa ordinaryong panahon, Agosto 15, 2024. Ang Ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlawa at tungkotloon sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabunturan ngadto sa usa ka lungsod sa Hodiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sunod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang babaye, bulahan ang bata ang imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkalungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayig ang akong kasing-kasing sa Ginoo og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Diyos nga akong mangluluwas. Tungod kay ninundom siya kanako na iyang ubos nga sulugoon og sukwad karon tanang tawo nga mutawag kanako bulahan tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhan ng Diyos, bulahan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga maoy kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton o gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on tuban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang na mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel na iyang sulugoon o mahinumdumon siya sa pagpakita kaluoy kang Abraham o sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahanturan. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Isabel og unya mipauli sila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausa pa maayong adlaw kanatong tanan sa ato ang mga viewers diha gikan sa New York, gikan sa Manila ug sa tibuok kalibutan, may adlaw hinaot paunta nga naamo karon sa maayong panglawas og gibuo sa Ginoo ang inyohang mga intensyon o mga tinguha sa kinabuhi. Mga igsuon ko na ni Kristo, today we celebrate the Assumption of Mary. Usa kini ka dako nga piyesta sa simbahan o usa kini ka dogma. Matud pa sa usa ka istorya, nay usa ka Sunday school teacher na maulang gyud pagkahuman niya og discuss og explain sa iyang estudyante mahitungod sa dogma or piyesta sa Assumption. So wala pa niya tapos sa ang iyang klase, nangutana siya sa iyang mga estudyante. Let all those children who want to go to heaven to see their heavenly mother raise their hands. Tuod man, tanan niya ang mga estudyante may pataas o kamot, except lang sa usa ka bata na nanganlan o kaloy, wala may pataas yung kamot. Nangutana ang teacher ni Kaloy. Don't you want to go to heaven, Kaloy? Mitubag si Kaloy na ubos ang tingog. Dili sa ko, ma'am. Ingon mangod ako ang mama kung man sa Sunday school. Ulit na dayon ko diretso.
Sunod na lang kumuha tog langit, ma'am. Mananghid sa ko ni mama. Mga isol ko na ni Kristo, siguro makapangutana kita. Nga naman gipauna sa pagpasaka sa langit ang mahal nga Birhen na Maria sa tanang mga magtutuo. Ada aba sa Biblia ang maong pagtulunan? Kini usa sa mga pangutana na siguro gusto na to nga matubag. Nayo ikaduha pangutana, ang nahitabong pagpasaka sa langit ni Maria, wala man kini nasulat sa Biblia. Apan kabahin kini sa tradisyon sa simbahan, sukad pa sa iyang sinugdan. Si Maria adunay talagsaong papel sa plano sa Diyos. Ang labawng makagagahom naghimo og dagkong butang para kaniya. Si Maria bulahan. Bulahan sa mga babaye nga tanan tungod kay gipili siya sa Diyos na mahimong inahan sa iyang bugtong anak. Tungod kay si Maria inahan sa Diyos, angay lamang nga dili na siya pahulaton sa kinabuhin dayon nga gisaad sa tanan nga may gugma og mosunod kay Jesus. Mga igsoon ko na ni Kristo, tugutin niyo ako nga muhatag og English na version og mga suporta na dokumento to according to Pope Pius XII gave 4 theological reasons to support the dogma of Mary's Assumption. So, naiupat ka theological reasons nga ano, kitang mga magtutuo, kailangan kitang mutuo, kailangan kitang masuporta, o we should be totally convinced the dogma of Mary's Assumption according to Pope Pius XII. First, the generation or the decay of the body after death is the result of original sin. Na maodi nga madugta ang lawas sa usa ka taong namatay tungod dai kini sa sala, or to be more specific, because of the original sin. So however, since through a special intervention of God, Mary was born without original sin, it is not proper that God would permit her body to degenerate in the tomb. E si Maria, naamang siya espesyal nga papel sa kasaysayan sa itong kaluwasan, bantog nga naapo siya espesyal kung unsa ang pamaagi sa pagpasaka kaniya ngadto sa langit. Maubitaw nga ang term is assume. Wala siya mensaka in her own, kundi gipasaka siya. So since Mary was given the fullness of grace, ang ikaduha, Mary was given the fullness of grace, heaven is the proper place for the sinless mother of Jesus. So matod pa ni Pope Pius XII, kasi Maria lagi gipanamkon nga walay sala, Immaculata Conception, Immaculate Conception. So the proper place for the sinless mother of Jesus is heaven. Muna, ikaduha. Ikatulo, that Mary was our co-redeemer or fellow redeemer with Christ in a unique sense. So her rightful place is with Christ our redeemer in heavenly glory. So the term co-redeemer or co-redentrix, or means cooperator with the redeemer, this is what St. Paul meant that when he said, we are God's co-workers. In 1 Corinthians chapter 3, verse 9, since it is fitting that she should be given the full effects of the redemption, which is the glorification of the soul and the body. Na deserve ramo po siguro po ni Maria na siya pasakaon sa langit, both body and soul. So, ikaupat na rason according to Pope Pius XII, na in the Old Testament, we read that the prophet Elijah was taken into heaven in a fiery chariot. Thus, it appears natural and possible that the mother of Jesus would also be taken into heaven.
si Prophet Elijah nga, usa ka propeta, how much more ang inahan sa Dios nga si Prophet Elijah gipasaka siya sa langit through nagsakay siya sa usa ka chariot. Unsa pa kaha ang inahan sa Dios nga sa tinagdalagsaon og espesyal nga pamaagi sa pagpasaka kaniya ngadto sa langit para makauba ng iyang anak kana mga igsoon. Karon mga igsoon kuno ni Kristo, siguro makapangutan natin kita, what does the dogma of the Assumption mean to us now? Unsa may pwede na ito makuha? Unsa man na ito ang pwede nga makatunan sa dogma of Assumption sa ito ang adlaw-adlaw na pagpanginabuhi? First of all, Assumption move us to look forward to our own resurrection, an Assumption to heaven during the Day of Judgment. With the grace of God, that through our good life, we too will be united with the Blessed Mother in heaven. Nakitang tanan, kini ato ang pagbiniutan karon, kini ato ang pagkabalaan karon, na aragunin rin po na ipadulungan. Tama ang po na inagawan, ayaw pag-antos, kini kamasantos. No! We learn to sacrifice, we learn to be good, we learn to be holy, because the reward of it is heaven. Mga nagsuon ko na ni Kristo, inaot pa unta na sa ato ang adlaw-adlaw na pagpanginabuhi aning kalibutana, dili na ta makipagkumpit kung unsa ato mga naabot, dili na ta makipagkumpit kung unsa ang ato ang naakanato, kundi ang mga tao unta karong panahon na makipagkumpit sa pagkabalaan, makipagkumpit sa pagkabuutan, makipagkumpit sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Pagkaninduta kayo, no? Naganap itong ang competition sa matag usa, unsaon nato pagbuhat og maayo sa atong singkaingon, unsaon nato og pagbuhat og mga maayong butang sa aning kalibutana, ug unsaon nato kung kinsa jud ang mas balaan. Ninduta kayo kung mauna ang aim and objective og mindset sa matag usa, ninduta kayo sa kalibutan puyan. Moreover, the dogma encourages us to emulate Mary's self-sacrificing love, her unwavering faith, and her complete surrender to the will of God. Moabitaw niya na Mary's Assumption was a reward for her that the holy life, that we will receive the same glory if we follow her examples. So mga isulat na ni Kristo, naagiday po ipadungan ang tanan. Nagsakripisyo ka karon, nagbinuutan ka karon, padayon lang. Wala man siguro na-appreciate sa uban, wala man siguro kang nakadawat o reward or plakas o plak o appreciation sa imuhang pagkabalaan, wala man siguro kang gidayig sa mga tao nagpalibot ni mo. Pero kining tanan, kung kita musuon sama ni Birhen Maria, ang langit nagulat na kanato. Sa mataghimo na itong sakripisyo o buhat o paghigugma ngadto sa uban, naghimo na kita o ganang hinahinay o ganang hagdanan padulong sa langit. Pagkanindo, the Assumption serves us as an inspiration that in times of temptation, in times of despair, to remind us that we have a loving mother constantly interceding for us before His Son, Jesus in heaven. Na ang the Assumption of Mary, usa ka konkretong pamaagi o pahinundum kanyato, na kita dili, permanente aning kalibutan, that we all of us are bound for heaven. Busa, atong timanan kanunay, na samtang buhi patakaron, dili ta kayo unta mag-invest aning kalibutana, kundi mag-invest po da sa mga butang nga langit nun, kining mga butang nga maghatag na to o may mahimong ticket na to padulong sa langit, dili na to isod ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Ang tanan, dili siya dole out. Ang pagsulod sa langit, dili siya ingon na murag basta-basta na lang makaadto ka nito.
dapat mag-effort po na, dapat paghimo po tag extra nga pamaagi na mahimo po tag deserving sa mata sa Diyos na kita pasunyon sa iyang gingharian. Na matod pa, sama ni Birheng Maria na gipatay niya ang iyahang kagulingong gusto para mabuhi ang gusto sa Diyos. Pagunta na imong kagulingon, unsa man ang imong andam nga patyon diha sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatao para musibol o mabuhi po ang plano sa Diyos diha sa imong kinabuhi. Sama sa kagulingon, kitang tanan na atay mga kagulingong gusto o plano, pero at the end of the day, mas mapatibabaw paghihapon ang plano o gusto sa Diyos. Mangisoon, din hinalang kukutob, kayong kalimot ang pulong sa Diyos, ang ngayon gayon nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan, kulahan ng tao nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usaka kahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayod malaya, o timpo sa timbunga, buhatag siya maayong mga bunga. Igsoon, ugma na usab, uban sa pangama sa pamahala na Birheng Maria, nga atong gitawag nga misamis nun, o Birhen sa kuta, ang Diyos magpanalangin ng kanimo, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa ato mga live stream viewers, try to share our videos and try to subscribe. And nani nga pamaagi, may hatag kita og suporta, may hatag kita sa ato ang kadasig sa DXDD na mo'y nag-broadcast sa ato ang pamanandong karoon lawa. At tanang mga naminaw, dagang salamat o God bless.